atong daygon himayaon ang ngalan sa atong Ginoong Hesukristo karon ug sa tanang panahon. Umari ka o Hesus, ubani kami sa among pagpamalandong pagbusog sa among kaugalingon pinaagi sa imong buhi og balaan nga pulong. Sulat ni Apostol Pablo ngadto sa taga Roma kapitulo 12 bersikulo 19. Unsay giingon niya diana nga never take revenge. Leave it to the Lord. Ayaw gyud panimalos. Ang kayang pagpanimalos para ra gyud na sa Ginoo. Mausab ka na ang giingon ni Socrates, ang atong paboritong ancient philosopher, father of Western philosophy, nga never seek vengeance. Wala gyud tay makuha di anang pagpanimalos. Wag tang gyud, ayaw na gyud paghuna-una nga magmalipayon pa ang imong kinabuhi. Kung ang imong kasing-kasing una-una puno sa pagplano, puno sa paghuna-huna kung unsaon pagpanimaos sa imong kinabuhi, puno ka sa kasuko, puno ka sa kasilag, wala, ayaw gyud pagdahom nga magmalipayon ka sa imong kinabuhi. Dili gyud mahitabo nga mamahimong sakto ka bisan ano sa daghan mo ingon nga mao ni saktong buhaton manimalos ko aron i-prove nila nga sakto gyud ko. Wala gyud, dili gyud na mahitabo nga mamahimong sakto ka kung manimaos ka. Unsa may gisulti sa ato ang Ginoong Hesukristo di ani, higugma ang inyong mga kaaway, paghimog maayo ngadto sa mga tao nga naghimog dautan batok kanimo. Tanawa ra. Mao ni ang mga pulong kinaadman nga kinahanglan nato nga koptan ug atong sundon, kay mao ni maghatag nato og tinuod nga kinabuhi. Mao tawag nato og SSS of life, tulo ka S sa atong kinabuhi. Smile, unang-una smile, pahiyom lang, kalma lang, relax lang. Bisan pag naghimo sila dautan batok nato, basag di sila, Ginoo ray mahibaw nila. Smile lang gihapon. Ikaduhang S, kuan kanang serve, alagad buhat sila og maayo. Bisan pag nagbuhat sila dautan, kay ang Ginoo pauwan og tubig para sa dautan og mga maayo, di naman tuog para sa maayo ra. O di ba, maayong mga tao dautan og maayo, sama ra pod sa adlaw, musidlak ang adlaw para sa dautang mga tao og mga maayo. Lahi ang Ginoo. Nya serve, alagad. Nya ikatulong S is sacrifice. Kinahanglan yun ning pagsakripisyo, pagantos, kabahin yun sa atong kinabuhi. Mao na giingon ni mao po ni atong sisgutan sa sunod nga buwan nga ang pagantos kabahin na sa atong kinabuhi. Nga bisan pag unsay buhaton na to, di kita makalikay aning pagantos. Natay mga butang nga gusto natong kabuoton ug di nato makabot, magantos ta. Kung maangkon po nato ng kalampusan, makabot nato ng butang natong itinguha, magantos gihapon ta. Ano man, dili man nato na makoptan, di man nato na makontain hantod sa kahangturan. Ano man, mamatay man kita, masakit man kita, mamatay man kita, matiguang kita. Wala nga kabahin ang pagantos. So tulo ka S, smile, serve og sacrifice. Nagauban ako kanimo Maria diha sa imong mga pagdaig sa Ginoong Dios, mana kanimo mao nga ang sala layo gyud kaayo. Daghan kayong salamat sa imong pagkainahan nga sulondon, naminaw ka sa Ginoo sa tanang higayon. Santa Maria, piniling inahan sa Dios, inyampo mo ako sa kamakasasalang kabos aron ako mandam sa akong kamatayon. Buhaton ako kanunay ang Dios ng kabubuton. Nagadaig ako kanimo langit nong amahan, gibalaan akong imong ngalan. Daghan kayong salamat sa imong gingharian. Imong pagbuot mo ay matuman, ikaw nga kung kalanon Ginoo. Saylo ako ingon nga ako mupasaylo. Daghan kayong salamat nga giiway mo ako sa mga panulay, buntugon ko kanunay mga kaaway. Kay mo man ang gingharian, nagahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ug manalangin unta kanato ang Dios nga magagahom sa nga tanan, Dios nga Amahan, Dios nga Anak, Dios nga Espiritu Santo, sa ka Dios ug kadpa sa sinugdan karon ug sa tanang panahon.